Good morning mga kaabat atong trip karon mag-open tawag pet shop. Dako gideta ning magasto sa shop kay murag taas-taas man nga lista. Mao din ni ako misis nga nagplano kung unsa among palitonon. Unsa pay dugayan una namong gipalit ang screen diri sa may Kogon. Kay na dito ang mga barato nga screen nga mga baligya. And of course dili na to limtan ang timbangan kay mag-repack ta. Og so langan nato nang gibayaran natong ipampalit. Og niapit na pud ta sa Ace Hardware para mapalit og lead nga fluorescent dinhi kay taw na to sa atong shop. Sa wala nakabalo ako dahil sa ka-electrician. Dili lang sa ka-electrician. Isa po ako ka-pintor, no? Makita ninyo na akong agi. Hasta kayong hamisa. Gitawa mo nagpintara nagtiwas ang among shop. Nagtaod po demi yung mga hardiplex. Timing kayo giabot itong order gikan sa Shopee. Atong abrihan kay basin og dili mao ang giabot sa tuwa. Atong bilangon isa-isa duwa-duwa tulo-tulo og wala ba nagkulang sila. Atong siguroon nga wala ba'y kulang sa ilang pag-deliver para pwede pa nato mauli sa ila. Og sa walay kulang og walay sobra sakto kayo ang giabot sa tuwa. Excited na kaayo may install bisag among mga hardiplex wala pa na man pagtaod. Tungod sa akong ka-excited nagpatabang na pugko sa akong misis para kini among gi-order mo tindog. Ikaduha na din nga adlaw nga pag-prepare namo sa among shop. And of course tudlo-tudlo pud ta para ignon ta nilag agalon. Tindog na diabat kay napakay buhaton. Nagtiwas mig install aning shelves nga among gipamalit kitulo ra ba ni kabuk among patindogon. Og nagpasalamat ko sa Ginoo kay ako asawa dali ra kayo sugoon. Na rang itsura sa iyong abat nga piling gwapo piling macho nga pwede ra ninyo laparon. Og mao na rin nahuman na namo ang katapusan nga shelves nga among dapat i-install. Gidali-dali gid namo ni guman kay inyong abat gipanggutom. Undangan sa nato nitong ipambuhat para kitang mulingkod bupahuway ug mulamon. Mao ni mga itsura sa mga abat nga gamay nglihok daghan kaon. Giabot na po dahil nga itong gi-order nga sealer at nung abrihan para atong lantaw. Para sa wala nakabalo mo nitong gamiton sa pag-repack para sa atong mga tindahon. Og nangumpara na po may para pang display para sa among mga baligya. Og ang mga sinako ilan daw i-deliver sa amuha para kami dili na mahago. Og mo na ni among gipamalit og ipang display na namo. Nagpabuhat po dito og panaflex sign para sa atong shop. Og naana sila para i-install na nila ang signage sa atong shop. Kita ra diyan nagbuhat og logo para sa tuwang shop. Mauning logo sa atong shop sinami si Luan og sinala. Tsada kayong pagkabuhat sa panaflex kiasta kayong pastara. Katapusan na namong preparaan og kami nagrepack kay ugma kita mag-abri na. Ala wudod my love isila na para kita mahumana. Akong gitabangan akong my love kay siya naglisod kay ang silupinas ng nipisa. Nagpasalamat pud ako kay Ramel Jillian adong kay gitabangan Manila. Og mao ni among gipang-repack og ang resulta. Kompleto atong mga pet food din na ay dog na ay cat ug na ay uban pa. Magagmay madako makyut mapangit na adiri sa mua. Naaputay PC diri para sa nang layog kung sila hastang sa baa. Hala may love ka na paborota kay ugma mag-abri na ta. Relax lang sa ang mga abat kay kini gabi na. Og naa na sila Jillian Mama Telma para sa atuwa mo suporta. Gi-display po din namo among mga iring diri para kami managhan. Wala pa galing may nag-open na anay customer nagpalit sa amua. Nanghatag po rin og sampolog fitfood para ang mga tao manduol sa atua. Si nanay gipaningot sa pagpili ka excited na siya. Salamat kayo nanay sa pagpalit diri sa amua. Tode atong shop located sa Iponan in front lang sa Westfield Subdivision. Og sa walay dugay giabot na among pastor nga hastang pugiya. Amo dang gipublisingan namong shop kining orasa. Og sa walay dugay langan-langan kami mga una. And of course, dili na mawala ang pagkaon pag naay blessing. Hala, batabab pero ang uban nagsima-sima ra. Okay na miyani bisag among handa kakanin ra. Agang salamat kayo mga kakubkub ug mga kaabat sa inyong suporta.